Bagong Osbong, nga batang halimaw, sa dulang basketball. Si Andre Jamgerald Ugaddan usa ka 6'3", nga small forward nga nagdula para sa San Beda University Rizal ug sa Calabarzon sa palarong pambansa 2025. Gikan sa Tumawini, Isabela, siya usa sa mga nanguna nga batanong basketball player sa Pilipinas. Mga estadistika ni Andre Ugaddan. Sumala sa usa ka bagong post, si Ugaddan adunay mga mosunod nga average per game. 30.1 puntos, 7.1 rebounds, 3.1 assists, 1.9 steals. Kini nga mga numero nagpakita sa iyang kusog sa opensa ug depensa. Mga highlight sa Palarong Pambansa 2025. Sa Palarong Pambansa 2025, si Ugaddan nagpakita og dako nga performance alang sa Calabarzon. Sa semifinals batok sa Western Visayas, siya ang nanguna sa opensa sa ilang team. Usa sa labing hinungdanon nga highlight mao ang iyang free throw line dunk nga nakapahibulong sa tibuok basketball community sa Pilipinas.